Mayong gabi, mga kaigsuunan. Nagwapo man ilang kanta pero nagkadugay, nagkakulba man ko mga kaigsuunan. Dahil ako mga kaigsuunan, napagaw jud ko karong gabi kay nakalimot ko, nagkiniat may gabi sa court. Nagsige kog singgit, mag-message, manday ko karon napagaw na noon ko. O salamat di ay sa mga kaigsuunan na ni-support karong gabi. Unta mga kaigsuunan, i-support nato ang atong week of prayer sa mga kabatanunan. Salamat kaayo. Until ni siya sa Saturday. Ang title sa akong mensahe karong mga kaigsuunan, Prayer in Action. Ampo kauban sa buhat. Naatay mga ngalan, gikan na siya sa Bible mga kaigsuunan. Mauna sila ang mga nagampo giubanan sa pagbuhat. Naadera si Nehemiah, si Esther, si Daniel, Hezekiah o si Jesus. Ang teksto karong gabi una mga kaigsuunan, Mark 1 verse 35. Ug unya sayo sa kadlawon, sa dugay pa ang kabuntagon, siya mibangon ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Ug didto nagampo siya. Mga kaigsuunan, kung magampo kita adunay buhat. Murag taas ra kay mga kaigsuunan. Di makita akong nawong. Dagko nga mga butang ang matuman, kay kung kita ang magtrabaho, kita lang ang nagtrabaho. Apan kung magampo kita mga kaigsuunan, ang Ginoo ang mutrabaho. Niingon si James G. Hudson Taylor diri mga kaigsuunan, ang pag-ampo mao ang pundasyon sa dagkong kalampusan sa buhat sa Dios nga giuyunan sa langit. Ang pag-ampo nag-uyon sa atong mga huna-huna ug mga lihok sa kabubuton sa Dios. Busa, importante kaayo nga mag-ampo kita mga kaigsuunan uban sa kadasig sa bisan unsang atong buhaton. Daghan kay mga lalaki, babae na isulat sa Biblia na nagpakita ang pag-ampo nga naay buhat. Bago ako magapadayon mga kaigsuunan, mag-ampo sa kita. Amahan namo na kasalangit, dayigon imong ngalan na walay katubusan. Lord, tagai kog magahangyo ako diha Ginoo sa imong mga balaang espiritu. Hatagi ako sa imong mga anghel aron mahayag ko ni ang pulong ng imong gugma Ginoo na madungog nila ang prayer in action unsa jud ni siya sa kaimportante sa among kinabuhi. Ginoo, dili ko ni mabuhat ug wala ikaw. Salamat sa imong kaayo Ginoo. In Jesus' name I pray. Amen. Ang una nato karon mga kaigsuunan, ang pag-ampo ni Nehemiah. Si Nehemiah mga kaigsuunan, na-witness niya ang pagguba sa Jerusalem. Pero nakita niya ang pagguba, wala siya nahadlok. Ang iyang unang gibuhat mga kaigsuunan, nag-ampo siya, nagpaubos sa iyang kaugalingon sa atubangan sa Dios ug milihok uban sa giya sa Dios. Bisan pa dako kaayong pagsulay or hagit sa iyang kinabuhi. Tungod niini mga kaigsuunan, natukod ang parel sa Jerusalem. Sulod lang siya sa 52 kaadlaw mga kaigsuunan. Kini usa ka klarong pamatuod sa pag-ampo nga adunay buhat. Ang sunod mga kaigsuunan, si Esther. Si Esther mga kaigsuunan, isa ni siya ka Hudyo, isa ni siya ka reyna sa Persia.
Naa si Haman, kani si Haman mga kaigsuonan, isa ni siya kagusto mga wala ang tanan Hudyo. Ug sa kakulba ni Mordecai, isa ni siya sa igagaw o paryente ni Esther mga kaigsuonan. Giadto niya si Esther ug giingnan niya si Mordecai lihok para sa atong mga kalahing mga Hudyo. Apan ang gibuhat ni Esther mga kaigsuonan, iyang gibuhat, giingnan niya si Mordecai adto dito sa mga kauban natong mga kalahing mga Hudyo. Pagtapok kamog iampo ako ug ubani sa pagpuasa sa ayaw mo pagkaon ug kanon o muinuman lang ug sa tulo ka adlaw magpuasa kamo. Ug ako pod maupod ang iyang gingon ni Esther sa kay Mordecai. Ug ako pod maupod akong buhaton kay muadto ako sa hari. Muadto ako sa hari bisan supa kini sa balaod. Kung mamatay ako. Ingana ang iyang sakripisyo ug pagdako kayong pagtuo niya sa Ginoo mga kaigsuonan. Naada mga kaigsuonan. Og ang ilang gipubuhat mga kaigsuonan mag-apog magpuasa ang giingon sa ang gitubag si Ginoo gipasidunggan sa Dios ang ilang pagpaubos ug pagampo. Makita nato mga kaigsuonan ang gibuhat ni Esther. Nagpuasan lang mga kaigsuonan na nitapas si Satan. Naghangyo sa Ginoo, nangayo siya sa Ginoo, gisurrender sa Ginoo, pinaagi sa pagampo, nadaog sa kalaban kay ang Ginoo nilihok para nila mga kaigsuonan. Ang pagampo ni Daniel, si Daniel isa ni siya sa kamaalamon sa ilang lugar. Daghan kay ni sila mga maalamon mga kaigsuonan. Tungod sa damgo ni Haring Nebuchadnezzar, mga kaigsuonan, si Haring Nebuchadnezzar, mga kaigsuonan, gusto niya pamatyon ang mga maalamon kay walay makahubad sa iyang damgo. Pero unsay nagibuhat ni Daniel, mga kaigsuonan, iyang gitawag ang tulo niya ka mga higala ug iyang giingon, magampo kita kay ang Ginoo ang mulihok, ang Dios gipadayag ang kahulugan sa ilang pagampo mga kaigsuonan. Gipahayag ang kahulugan sa damgo ni Haring Nebuchadnezzar. Dili lang si Daniel ug mga higala ang nasave, kundi tanan atong mga maalamon ato na time na save tungod sa gahom sa Ginoo. Kani mga kaigsuonan si Haring Hezekiah. Ma-amaze ko sa iyang gibuhat mga kaigsuonan. Kani si Haring Hezekiah mga kaigsuonan nakadawat ni siya og sulat gikan kay Haring ni Sennacherib. Ang nasulod sa sulat mga kaigsuonan, magpadala si Haring ni Sennacherib og 185,000 ka mga sundalo. Pero ang gihimo ni Haring Hezekiah, wala siya nahadlok. Ang iyang gibuhat, gidala niya ang sulat sa sulod sa simbahan ug giampuan niya, giablihan niya ang sulat ug giampuan niya ang maong sulat. Kabalo mo unsay nahitabo sa mga sundalo pag human niya na nagampo sa sulod sa simbahan, nangamatay ang 185,000 ka mga sundalo sa Assyria. Ug ang katong siya Haring Sennacherib gipatay pud siya mismo sa iyang anak. Ang anak kagamhanan ang pagampo kauban sa buhat mga kaigsuonan. Imbes mo surrender, gidala ni Hezekiah ang problema ngadto sa Dios, pinaagi sa pagampo.
Kani ang pinaka-the best jud na story mga kaigsuunan, si Jesus. Kabalo ba mo si Jesus sa panahon? Isa na'y nakabalo kay Jesus. Kita naman yun nakabalo no? Si Jesus kay mauna magyud na atong o ano na ang atong nagluwas sa atoa. Tan-awon nato nagunsa si Jesus sa panahon tao pa siya. Unsa siya magampo panahon na tao pa siya. Ang gibuhat ni Jesus, nagampo siya tibuok gabi. Nagampo siya sayo sa buntag. Nagampo siya sa panahon sa kalipay. Nagampo siya human sa mga dakong panghitabo. Nagampo siya sa panahon sa pag-antos. Nagampo siya sa panahon na naas siya sa krus mga kaigsuunan. Dira nato makita mga kaigsuunan si Jesus sa kinabuhi ni Jesus ang pag-ampo sama sa pagginhawa. Dili siya makapuyo nga walay pag-ampo mga kaigsuunan. Ingon si Ellen G. White diri mga kaigsuunan, isip tao nangamuyo siya sa trono sa Dios hangtod nga ang iyang pagkatao na puno sa gahom sa langit nga nagdugtong sa pagkatao sa pagka-Dios. DA 362. Og ingon pod si Oswald Chamber, sa kinabuhi nagampo mao ang buhat ug ang ministry mao ang bunga mga kaigsuunan. Natulo na lang na akong slides mga kaigsuunan. I-insert na ako ang experience among pag Bible study sa mua. Sa among kabalo sayo jud ang ginawa ni mga kaigsuunan sa panahon na nag-Bible study mi, wala jud ko nagampo. Wala ko kay ang ako manggong naibalan sa pag-ampo na wala nakabalo ha. Catholic day ko gikan na convert me atong 2020 or 2021. Na convert me. Gi-Bible studyan me, wala gyud ko nagampo. Kay ang ako na manggong naibalan na pag-ampo Our Father in heaven lang jud, mao lang jud na ako naibalan. Sukad gi-Bible studyan ni Pastor Brian nagpadayon sa amua. Yana dira na ko na-realize, ay, nga na day mag-ampo, makikistorya sa Ginoo. Anak ko na, murag dili na ko kaya. Kaya ako nabalaan yun, Our Father yun. Until paghuman sa bautismo, siguro giampuan ko, pero wala jud ko nag-ampo. Kaya di ko kabalo o dili ko kaako na mag-ampo. Niabot ang pagsulay na bautismohan mi, naabot, mag-fast forward ta mga kaigsuunan, niabot ang pagsulay kaning COVID yun. Yun, maong yun panahon na nagbautismohan mi. Karon mga kaigsuunan kay niabot ang isa ka adlaw. Kay COVID man, pitos ang pamilya, pitos sa pamilya sa akong bana, ang nahitabo is naabot ang isa ka adlaw, wala na mi kaunon. As in, wala mi, daga na kayo magipang-chatan sa Facebook, sa Messenger, wala yun mi nakahiram. Ang among gibuhat sa akong bana, nangita mig kwarta sa sulod sa mong kwarto. Nakakita mig 25 pesos, nagpalit mig media bugas. Naglungag mig, gitbili na mong katunga ato na adlaw. Kay basig, wala gyud mi makitaan, malugaw na mong katunga, makakaon ang amo ang duha ka mong anak ato mga kisuunan. Karon, niabot siya ang udto, wala gyud. Unya, nakahinumdom man ko, naglugaw ko, nakahinumdom man ko na ako'y udong. Kay nakahinumdom ko na ay kamatis sa likod sa amo ang lutuan. Nitubo na gani ang kamatis sa kadugay na wala napansin. Ikuha na ko. Nag-udong ko na walay tinapa. Kay wala man jud ko. Wala man jud may palit na tinapa. So nag-udong, nakakaon. Karon ni abot ang hapon mga 2:00 mga kaigsuunan. Ang among boarding house ato sa South Bend, ako kay bintana. Nakita na akong langit. Dito ang una na akong ampo mga kaigsuunan na nakikistorya ko sa Ginoo. Ni anak ko, Lord,
ang akong nadunggan na mga pulong pinaagi kay Pastor Brian na sa imuha daw mangayo ug ikaw daw pagatubagon kay ikaw daw manuktok kami ug ikaw magaabli. Ginoo, wala may makaon karong adlaw, tanawa ko mga anak, wala gyud may makaon. Layo lang ang paguman akong ampo makaigsuonan, layo lang ang 5 minutes na nanuktok sa among balay. Kaya akong ampo balag unyang gabi makakaon mi. Nanuktok si pag-open ana ni gawas si Pastor Brian, nanuktok siya sa among balay. Awa ko mga anak, wala yun may makaon. Layo lang ang paguman akong ampo makaigsuonan, layo lang ang 5 minutes na nanuktok sa among balay. Kaya akong ampo balag unyang gabi makakaon mi. Nanuktok si pag-open ana ni gawas si Pastor Brian, nanuktok siya sa among balay. Niabot si Pastor, amen, pinaalap siya, amen kami, nakulbaan namin, nawa namin kaunon. Ako, kay wala ko nakikistorya, kay kabalo ko, kahilakon ko ato na time. Pero kani akong bana, ulawon mani, pero nakikistorya siya. Lagi, Pastor, wala namin kaunon, Pastor, mauna lang yun niya among kaunon, Pastor. Ang amulas, unyang gabi, wala namin kaunon. Anak po si Pastor Brian, hala, sige, pagpalit og 2 ka kilong bugas, pagpalit og 1 ka kilong bugas, paguman og palit magkaisuunan, gibutang sa among kusina. Nitanaw ko sa amo ang gipalit ni Pastor Brian. Pastor, mauna lang yun niya among kaunon, Pastor. Ang amulas, unyang gabi, wala namin kaunon. Anak po si Pastor Brian, hala, sige, pagpalit og 2 ka kilong bugas, pagpalit og 1 ka kilong bugas, paguman og palit magkaisuunan, gibutang sa among kusina. Nitanaw ko sa amo ang gipalit ni Pastor Brian, ni anak ko sa Ginoo. Lord, ang akong ampo unya lang gabi naabtanig ugma, grabe imong kamaayo. Ug anak ko mga kaigsuonan, Lord, gamita ko, andam ko mo serbisyo, hantod karon, hantod sa amo ang asa man mitaman sa among kinabuhi. Mga kaigsuonan, muna'y giingon, ang pag-ampo dili usa ka walay kinabuhi nga kahimtang. Buhi kini. Kini mao ang pagdugtong sa imong kaugalingon sa buhing Dios. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Balaang Espiritu. Naatay conclusion diri mga kaigsuonan. Ang pag-ampo na naay kinabuhi. Ang pag-ampo, pagdugtong sa imong kinabuhi sa buhing Dios. Ang pag-ampo usa ka paggahin ug panahon ug pagpamalandong. Ang last, apart from the Christ, we are nothing mga kaigsuonan. Nay mga practical na pwede natong ma-apply mga kaigsuonan. Ang pagtukod og prayer network dako kay na siya mga tabang sa atong kinabuhi. Organisa ang mga batan-on nga adunay kadasig sa pag-ampo aron mahimong usa ka prayer network ministry. Ang ikaduha, prayer marathon. Mag-organisa og prayer marathon alang sa youth ministry or unsa man ang mga ministry mga kaigsuonan ug sa mission sa iglesia. Ikatulo, 100 days of prayer sa dili pa ang usa ka dakong kalihukan sama sa Pathfinder, Camporee o Youth Summit magsugod og 100 ka adlaw nga pag-ampo. Ang last mga kaigsuonan, himua nga ang matag ginhawa usa ka pag-ampo. Himua ang pag-ampo nga imong estilo sa kinabuhi ug lifeline sa imong pagtuo. Mga kaigsuonan, kung gusto ninyo ikumitar inyong mga kinabuhi, atong mga kinabuhi sa Ginoo nga tanang aspeto sa kinabuhi, problema man o kalipay, ipaagi nato kanunay sa gahom sa pag-ampo. Manindog ta mga kaigsuonan. Kay kung naamoy mga request mga kaigsuonan, naamoy mga
request sa Ginoo, pwede kay mumuani diri sa atubangan mga kaigsuonan kay pagahangyoon nato si Pastor Lloyd pagaampuan kini mga kaigsuonan. Na may mga request, na may gusto ipaampo sa matag pamilya, pwede kay mumuani diri sa atubangan mga kaigsuonan. Kung gihangyo ang mga igsuon nga ano na yung mga pinasahi nga pagampo, you can come forward alang sa tuong pinasahi nga pagampo sa dili pata mupadayon sa ato nga programa. Atong iduko, atong mga ulo, atong ipiyong atong mga mata alang sa pagampo. Dalaygon o Diyos, anakas kay tasan sa mga langit. Ikaw ang tinubdan sa tanang butang, ang tag-iya lakip na sa among mga kinabuhi nga imong gipahulam sa matag usa ka namo. Nining atak na as kagabi o Dios nagapadayon kami sa pagsangpit kanimo. Nining usa ka semana nga pag-ampo diha kanimo Amahan. Tungod kay wa kami lain nga dangpan sa among pagkinabuhi kundi ikaw lamang ang Dios nga nag-amuma kanamong tanan, ang Dios nga nahigugma kanamo ug ang Dios nga naghatag siyang kaugalingon nga dugo aron sa pagtubos kanamong tanan diha sa kasalanan. Nining atak na as kagabi o Dios nakita namo ang sugilanon na Ginoong Hesukristo sa diha sa kinabuhi pa siya dinhi sa kalibutan. Iyang nagian ang among pagkinabuhi usab isip nga tawhanon nga mga pagbati ug niining atak na Amahan pipila kanamo adunay susama nga mga pagbati kaluyahon, pagsulay, mga problemas kinabuhi nga amo nga ginatubang sa matag adlaw ug gabi. Ug imo kining nakita Amahan nga sa sulod sa mong mga kasing-kasing adunay mga gimbugaton nga mga ginadaladala sa matag adlaw ug gabi. Hika pa Amahan ang ila nga mga paghangyo ug pagpasalamat diha kanimo na niining taknaan nakita nimo ang sulod silang unahuna ug kasing-kasing. Adunay mga pipila kanamo nga nagampo na sa mga pila ka mga semana, binulan nga pagampo, tinuig nga mga pagampo. Apan nasayod kami nga sa unahan aduna ikay sulbad sa tanang problema nga amo nga nabatnan sa mong tagsa ka mga kinabuhi ug among paglaom lamang o Dios nga musalig kami diha kanimo tungod kay ikaw ang Dios nga naglalang sa tanang butang ug walay imposible. Bisan ang among mga problema, lumalabay lamang kini dinhi ning kalibutan na. Salamat kayo Ginoo sa dako nga paglaom nga imong gihatag kanamo. Salamat sa pagtubag sa among mga pagampo. Dili man ako maisa-isa ang tanan nga mga paghangyog pagampo nining taknaa, apan ikaw lang ang nasayod nining tanan. Pasayloa kami o Dios nining tanan among mga kasalanan ug among itugyan kanimong tanan tungod lamang sa pangalan na Ginoong Hesus ang among personal nga manluluwas. Amen.